naman. Mga bay, so good morning mga bay. So buntag pa karon mga bay, kaya alas 9 pa. So karon pinakalipay na oron yadto mga bay. Sa wakas ang atong gihaguan mga bay, sa gihaguan nato sa pila ka tuig, almost 1 year gikan ako magka-monetize. So nakuha na nato ang atong gamay nga sweldo ni YouTube mga bay. At least bahala gamay, ang importante nga nagbunga atong gihaguan. So karon wala ta lang ninyo kay pagbuntag balin siya. So i-withdraw na nato ang atong sweldo kung pila. So unya na nako i-explain kung pila gid akong income sa ako ang salary YouTube sa 3,000 subscriber mga bay. So, sa 3,000 subscriber karon ko na ako ibutangan mo bangko. So nakita niyo sa last vlog nato, di ba? Nabutangan nato bangko nga to ang Google AdSense. So, China Bank nga to nagamit. Ay atong nasudlan. Karon padulong mi dito. Pasensya kung dili kaninyo madungog siguro. Wala pa ko yung mic. Nag-order ko yung mic mga bay. Kaya nakasad ko yung katauran o mic sa aking dano, yung butangan ng mic mga bay na daot. So nadaot sa daot na nila ang palitan ko kasi kanhan naman ang palitan eh. So muna nga ako lang sa kapulapon itong aking order ng mic. Dayon katauran na ito mic. So karon magsigit-singgit sa ko, maklaro man siya kung hinarandagan, mga nanirang adagan, maklaro man siya, pero win nice lagi. Sapa siya, sapa. So let's go. Montage lang ta. Para sulitan na ito ako ikuha sa view. Naka Hero 4 Silver pa na ako. Hero 4 Silver ang natong gamit ng camera ko. So plus visor na ako, kaya kuling-kuling na ko. So dual cam mga itong gamit, ang akong istikam, wala na kasabangan.
siya mga bay. O kabalo nga asa ko na kita explain. Nag-explain lang og tarong nga ni mga bay dito na nagkabungbuang man. Nagkabungbuang gid ako ang SD card. Di pa error. Naka-record ag mubo mga bay, may error na. Shoutout kay Maiko Digos. Wow! Shoutout kay Motor Labs. Wow! Shoutout kay Kulit Mutugala. Wow! Shoutout kay Aji Martin Vlog. Wow! Shoutout kay Joshua Official. Wow! Shoutout kay Kabasi Mutublog. Wow! Shoutout kay Stephen Angelo Salazar. Wow! Shoutout kay Motobins. Wow! So, thank you sa mga nag-subscribe sa akong channel mga bay. So, i-explain na ako tarong kay dili kay madungog sa akong Hero 4 kay wala pa sa mic. So, SG-Cam sa akong gigamit karon. So, una, salamat sa Ginoo nga nag-successful gid mga bay nga nakuha na to tong sahod. Ikaduha, salamat sa itong mga subscriber, sa mga nagsuporta sa ito ang channel. Bisan mo po ang atong subscriber, ang importante nga naagyapon mo nga ni suporta sa kuha. Bisan tuod ginagmay lang, dako na kaning tabang sa mga bay. So nakita naman ninyo kung pila ako ibutang karon sa screen para makita ninyo kung pila nga ko ang nakuha nga sahod mga bay. So kanang nga sahod mga bay, 1 year na ako na tinigom, kaya na ako na hit ang $100 pero nasubra ko, hapit ko mag $200. So sa 3,000 subscriber pa na ako mga bay, kada adlaw ko gapos. So maoro man siguro na akong ma-share sa inyo ha. So kung kinsa tong gusto mag-vlog, so pag-vlog na mo, ayaw na mo pagduha-duha. Tuod man, ang pag-vlog lisod man pero ubanan sa pagampo sa Ginoo o ubanan po sa imong buhat, walay problema, mag-successful ka mga bay. Para sa kuwad ako daghang ikog na agian ani sa akong pag-vlog, niagi pa ko nga niagi pa mga bay nga nakuan ko na si tawag ni na demonetize. So 30 days suspended gud to mga bay, grabe na kuan jud to, pero wala lang yapon, gipray gyapon ako sa Ginoo siguro na sad gihimo sad siguro to nga ma-demonetize ko para po nga makabantay ko sa mga music na akong gipang na-copyright ko mga bay sa mga music. Ano god, wala kay ko nagpataka-taka lang ko tapong una pa na ako mga video sa una karaan, grabe nang copyright almost sa 200 plus na akong video. Nabilin karon kay mga 70 na lang, 70 o 60 plus. Gusto kay atong pag-delete ako mga 16 nanto nabilin. So mahandumanan pa na ako mga bay sa paghimo pa na ako sa first vlog. Pag first vlog pa na ako sa una tong vlog, itong wala pa ko camera, cellphone pa akong gamit, grabe to. Pero wala gyapon ko na wadano gana mga bay kay sa ako ang una-una gisugdan na ako ni puslan man nga nagsugod na ko ani, kumanon lang gid ako sa mga bay, di ba? Kumanon gid ako sa hantod-hantod kung asa tama na nga tong channel kung dili ta ma-delete. Na-delete. Ay, ginawa ko moro gen taon ay ampuan to sa Ginoo nga dili i-delete atong channel mga bay. Kung ma-delete gid atong channel mga bay, impas wala na. Magbalik na puto sa uno. Mao gid number 1. So karon gabantay jud ko gamit sa mga music. Bandura nga ang mga vloggers makita nako, itong mga dagko nga mga vloggers makita nako. Alam so ilang bang gamit yung mga music nasa YouTube studio sila nagawa. So depende na din na sa style, unsa na to pag kuha o unsa na to pag idea. Pagbutang sa vlog o pili lang ka kung unsay nindot na music. So maoro man siguro na akong ma-share mga bayo, ma-explain. So akong gamit karon is ako ang SG-Cam, pinakakusgan ako nga kamera. So mao gini nagpabuhay sa akong channel. So muna nga ako gini-edit. So nakapalit ko Hero 4, kaso lang dili mabutangan og mic mga bay kay daot ang iyang butanganan sa mic. So ambot kung unsay akong pamaagi ato mga bay nga mabutangan to siya og mic.
Bot unsaon lagi nako to, wala pa ako mapaliti og kuan battery. So kay mahimo na kay sikanhan naman lagi ang atong ma-afford, sikanhan raman jud. So 2,000 plus ang akong palit adto mga bay. Hero 4 silver na sa screen, touch screen na sa mga bay. So maura gid siguro na akong ma-share mga bay. So salamat sa suporta ninyo sa akong channel. Og labi na sad kung bago pa mo sa akong channel mga bay, yon yung kalimti mag-subscribe, i-click gid ninyo ang bell mga bay, kay mo na importante nga ma-click ninyo ang bell para nga ma-update mo sa akong mga bagong video nga gahimuon. So inana ra siguro para nga mabibo ta. So hulat bangan nato ang next episode sa akong vlog mga bay. So unsa na pud ang mananaan nga vlog na pud sa sunod. Pasensya na mo kung wala na ko rides. Grabe, busy po kayo sa akong trabaho mga bay. Mura man siguro na akong ma-share sa inyo sa akong first sahod. So salamat kayo, thank you Lord. So at least nag-successful ako ang sahod. So, nakita naman ninyo kung unsang nga bangkong akong i-withdrawhan mga bay. Nakita ninyo sa last vlog na to. So mura na ako ma-explain, diri ko nagtarong og explain sa akong SD cam kay nindot siya o kuha sa microphone mga bay. Kaya naman gid siya kagalingong microphone. Ang katong akong Hero 4 wala man jud, dili jud bay akong gadto gid dito sa Emporium. Wala gid, di jud matauran, di pud sila pasalig og bungkag mga bay, kay wala man gud sila pisa. Basin ako ng mga daot pa hinoon. So basin day kaluyan to si tagbalik-balik dito na habilin man sa contact number kung basin na sila makuha adto nga mga visa. Protestingan na og order sa Shopee mga bay, basin day og na kay makita adto nga pwede ibutang. So pakita na ko nga picture, mo na siya, mo na ang daot mga bay. So gwapo nang tagkuha tong video ha, wide na unta kayo, grabe na kanindot og quality. Ngalan nga kulang tag budget. So wala, dili sa tinda mag-upgrade, sige lang mag-upgrade na lagi tao og otro nga kamera mga bay. So maro na latulad lang ta sa panahon, saktong panahon mga bay. So kana pay gihatag sa tuwa sa Ginoo. So ato na siyang pangitaon o pamaagi kung unsa o na to pagkuha sa nindot nga audio to bisag naay walay microphone mga bay. So diskartihan ko to mga bay. So kana siguro. So dire na ako tapuson ang vlog mga bay. So next vlog na punta mag-uban-uban. Bye bye.